Salamatan nato ang Dios dining tanan nga sa iyahang akomodate sa atong kinabuhi makigsunan diha sa eternidad. Iya na kitang amdaman niini tungod kay gusto sa Dios nga ikaw ako mahimo ikaw kwalipikado sa iyang gingharian. Gusto ba kanini igsoon higala? Ako kaninon wala na mo labaw sa katahom ug pagkamaayos dapit ng giandam sa Dios alang kanimo kanako. Wala na mo labaw tungod kay ang iyang giandam alang kanimo kanako mao ang dapit nga diin wala na kalgul-anan kasub-anan, wala na kasakitan o mga luha nga moagay sa atong mga mata. Tungod nini mga kaigsunan mao kini ang iyahang saad alang kanimo. Busan ni taknas kabuntagon igsoon atong pasalamatan ang Ginoo niya. Tungod kay ang iyang giandam alang kanimo kanako usa ka bunlawang dapit, hallelujah, nga wala pa'y bisan si kinsang nakahimok niya na din ilalong sa langit ibabaw sa yuta. Mao ni taknas kabuntagon igsoon na sa imo karon nga pagpamalandong asay maayo, hallelujah, nga dinhiras ta kutob sa yuta o sa dihang iyatang dadon ngadto sa iyang himaya nga walay katapusan. Igsoon mao kini ang saad sa Dios. Kunya naging pagit siya mahanaw pang langit o yuta apan ang akong pulong di kayo kini mausap. Salamat sa Ginoo. Ulong ka na sa Dios ito, dili ka na ako. Naging siya dadon ko ikaw sa akong himaya. Yan ang pulong. Kay bisan asa gani ako, ato usab ka mong uban ka na ako. Praise the Lord, alay ko ng ngalan sa Ginoo. Nitaknaas kabuntagon igsoon. Hallelujah, hallelujah. Mao nga nining maong mga pulong na iyahang giasoy kanato karon taknaas kabuntagon. Masalikon ko makigsunan nga kini dunay katumanan tungod kay dili kini tao ang nagasaad kanato kundi kini Dios nga mao tag-iyas tanang butang dinhi sa atong kalibutan ug didto sa iyang gingharian. Mao nga tungod niya na mga kaigsunan wa nay mo labaw kaniya sa iyahang pagkamatinumanon, sa iyahang pagkamatinud-anon usa ka laygon ang ngalan sa Dios. Nindot kayo mga kaigsunan nga kitang tanan magkahiusa diha kang Kristo, dili tungod sa kitinuhuan o sa relihiyon, pantungod sa atong pagka-Kristuhanon. Hallelujah! Dalaygon ang ngalan sa Ginoong taknas kabuntagon. Munang kapasalamat ko sa Ginoo mga kaigsunan sa ato ang station manager. Hallelujah! Brother George Kitoriano nga siya